ang kasulatan. Misakas siya sa langit, nagalingkod sa tuho samahan. Mubalik siya nga may mayaon ang paghukom sa mga buhi o mga minatay, o ang iyang gingarian nga walay kadapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagigan siya samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa paggabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan, nga tungod niini iyang nagingapin nga grasya pinaagi sa pagpangama ni San Vicente Ferrer ug San Roque. Muingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa atong Santo Papa Leo XIV, mga obispo ug mga kaparian, nga magtinuad-anon sila sa pagpangalagad sa panon nga gitugyan sa ilang kamot. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa katawhan sa panagnasod ug pinulungan, nga makakaplag na sa kagawasan ug kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanan nga nagkinahanglan og kaluoy ug pasaylo sa Dios, nga pinaagi sa pagpangama sa atong mga patron, ipadagayday unta sa nabanahong Kristo ang iyang naghingapin nga gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kanatong tanan, nga sa kanunay magbaton kita og kalig-on nga pagtuo og kusog sa paghimong saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, halangdong Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa atong mga sponsors niining May Fiesta 2026, nga mahatagan sila sa Ginoo og mga grasya ug maayong panglawas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa atong mga igsuon nga mihalina, nga makadawat na unta sila sa ganti sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga nga among mga pagampo, liguna nga among pagtuo sa kanunay, magmalipayon kami nga magsangyaw sa imong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog mga likod, akong gihawag atong mga celebrants, co-sponsor, mga sponsor, Mr. and Mrs. Elizaranic and family, sa atong mga pilgrims, sa atong offertory procession.
Kaigsuon, pagampo kamo ng atong sakripisyo, dawaton sa Dios nga magagagahom sa nga tanan. O Dios nga naghimo kanamo nga makaambit sa kinabuhi sa usa ka uglabaw nga Dios pinaagi sa talahurong pagbinayluay nining sakripisyo sa Eukaristiya, itugod nga sama nga nakaila kami sa kamatuuran, magpuyuunta kami kinabuhi subay sa maong kamatuuran. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahantunhay nga Diyos yung makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Ilabi na nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanu sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas dito sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga mao'y katumanan sa tanan. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nga nakanimo alang sa mong kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar ug kordero sa Dios. Ubusa uban sa mga anghel ug mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya diha sa among pag-awi. Santos, ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu ng pagsantos ni Magasa, para mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyong kaugalingon, may kuwasi ug pan, ipasalamat kanimo, ipikas yung mihatag nining adto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-an, kay kinimaw nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nining adto sa iyang mga tinud-an ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan ug panginom kamo gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo
ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ang pagandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. Naghahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inugnomi Ginoo nga imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo ang mahingpit kami ni sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo o sa tanan mga pare. Tinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, malauman mabanhaw silang tanan, ug ang tanang nangamatay sa imong kaluoy, dada sila pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios. San Jose, iyang bana sa imong mga apostoles, mga santos ug mga martir, nagtuman sa imong kabubuton natal sa katuigan. Uban kanilang tanan, amo ikaw nga daygo naghimayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, ang imong bugtong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahong nga Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato ni Jesus.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahaligay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo riyan ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, at lagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw manaa kaninyo. Ipakita ata ang timaan sa panaginig sa unay. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan niya gidapit sa bangkete sa atong Ginoo. Ginoo, dala ko ang nga mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, padaling hugi ang imong katawhan, nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langit nun, himuwa nga makalabang kami gikan sa daan, nga nasa bagong kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Palihog panglingkod lang sa mga pahibalo painom dumog pasalamat. Aduna gihapon kitay second collection karon alang sa tuang church project. Second collection last Sunday, April 26, totaled 11,178 and 50 centavos. Karong Mayo 9, ang Couples for Christ mo pahigayon o Christian Life Program Seminar ang binhiyo dinhi sa tuang function hall. Gidapit ang mga magtiayon sa pagtambong. Sa Mayo 16, Sabado sa alauna hangtod sa alas 4:30 sa hapon ang atuang General Assembly. Giawhag ang tanang officers from President down to Westy sa tanang mga chapels, mandated organizations and ministries, area coordinators o PPC Exicom sa pagtambong. In behalf sa atuang parish priest, Reverend Father Provencio Mahusay, and sa atuang parish, Pastoral Council and Westy officers, together with the May 2026 Fiesta committees, we gratefully acknowledge those who have shared their time, talents, treasure, and trust in order to ensure the success of our parish Fiesta celebrations. Sa atong mga pilgrims, all area coordinators, chapel leaders, and chapel officers, heads of all mandated organizations and ministries, barangay officials of Barangay Basak Pardo, Barangay Basak San Nicolas, and Barangay Kiyot, Parish Pastoral Council and Westy officers, sa ato ang mga mass sponsors, gikan sa day 1 hangtod sa day 9,
Engineer Roberto Cabarrubias and family, Engineer and Mrs. Angel Colliera, Parish Catechist, Mr. and Mrs. Eric Sacol and family, Aliviado family, Lectors Ministry, Lay Adorers of the Crucified Jesus Community, Engineer and Mrs. Jerena Lopez, Mrs. Marcy De Chosa and family, Mrs. Juliet Girard and family, Mr. and Mrs. June Alerta, World Apostolate of Fatima, Mr. and Mrs. Roland Bontes, Barangay Cute Council and staff, Couples for Christ, Mrs. Fortunata Hichanova and family, Mr. and Mrs. Vivencio Centeno, Mrs. Edith Aquino and family, Mr. and Mrs. Hill Maribao, Catholic Women's League, Confrancia de San Jose, Legion of Mary, Mrs. Lara May Gornes and family, Mr. and Mrs. Romeo Marinay, 2000 Hail Mary and Divine Mercy Group for Prayers, Basak Elementary School Batch 74, Mr. and Mrs. Romelo Patigi, XR Ministers of Holy Communion. Sa itong mga donors, Mr. and Mrs. Roberto Intig, Mr. Alfredo Cabaluna, Kiyot Senior Citizens Association, Mr. and Mrs. Rogelio Tobilla, Mrs. Juday Alipoyo and family, Barangay Basak San Nicolas Council and staff, Kiyot United Senior Citizens Association, Mr. and Mrs. Richard Stella Maris Calamba, Yamis Chicharon of Turas family, Mr. and Mrs. Sostino Constancia Doblois, Miss Ninin Ortez and family, Mr. and Mrs. Macario Parama, Mr. and Mrs. Dundon and Rosana Asingwa, Mr. Jonathan Rosal, Mr. and Mrs. Janet Daguok, Anonymous, and Mr. and Mrs. Rogelio Tabada and Miss Tina Incherto. Special thanks to Honorable John Tumula, Barangay Basak Pardo, BPSO and Beeper, Mr. and Mrs. Benjamin Ordoneza of Ordoneza Printing Services, Engineer Jeffrey Daclan and Youth Volunteers, sa Carl's Catering ni Mrs. Marcy De Chosa and ni Mrs. Edith Aquino. Sa atong altar power decoration sponsor, Engineer and Mrs. Norcel Nacorda, Mr. Jasper Maglasang and family, Area 2 Community Chapels, Mrs. Marcy De Chosa and family, Engineer and Mrs. Louis Angelo Colliera, Holy Cross Parish, San Pedro Calungsod Reflexologist, Engineer and Mrs. Nilo Ibis, Mr. and Mrs. Ramon Villaflores, and Area 3 Community Chapels. Sa atong mga fiesta committees, sa atong first assignment, si Brad Denise Mission. Sa mga nobena mas sponsors lang, Sister Rose, Ma'am Ania, Sister Lori. Sa Asherites and Gift Bearers, ang World Apostolate of Fatima and Youth Apostolate of Fatima. Sa atong program, Sister Lori Colliera. Sa Altar Flower Decoration, sa atong Liturgical Arts and Environment Ministry. Sa atong Fiesta Flag Installation, ang Youth Volunteers. Physical, Logistics, Sound System, Installation, care of Engineer Jeffrey Daclan, Street Decoration and Banderitas of Boyet Nacorda, Barangay Basak Pardo, Solicitations, care of Pastoral Council, ang Food Committee, Mrs. Leslie Canido with Brother Raymond and Youth Volunteers, sa atong Documentation, ang Digital Communications Ministry, sa atong Sound System, Engineer Jeffrey Daclan, sa Aftercare, ang ato ang mga MOAS and PYCC, sa Peace and Traffic, ang PPSO Barangay Basak Pardo, sa Procession Permit, Sister Leslie and Ma'am Marcy De Chosa, sa atong mga in-charge sa Carosa, sa Santa Cruz, ang Parish Caritas, sa San Roque, ang Dakay Family, sa San Vicente Ferrer, ang San Vicente Ferrer, De La Serna family. Ang sa San Vicente Ferrer, ang Honorable Boyet Nacorda and family, sorry. Sa Musikero, ang PPC, care of area PPC, and then sa Procession Marshals, ato ang lay ministers. Ato sang pasalamatan, silang Brad Lulong, silang Sister Joy, duha ka Joy sa atong kusina, si Brad Dodong, Sis Annie, Sister Rose sa atong opisina. To all PPC and WST officers, salamat kaninyong tanan. Sa atong mga co-celebrant sponsors, karong adlaw, Engineer and Mrs. Eduardo Cabardo, Mr. and Mrs. Alejandro Tagalog and family, Mr. and Mrs. Timmy Maglasang, Mrs. Rose Marie Oliveros, Mr. and Mrs. Pori Garay, Engineer and Mrs. Mary Josephine Garay Intapa, Mrs. Gloria Yu and family, Miss Rosita Yu, Mr. and Mrs. Amor Jerez, Mr. and Mrs. Fernando Goite, Mr. and Mrs. Nelson Roylo, Miss Maria Cristina Yang, Lina Incherto, Mrs. Flaviana Tan, Lantawan Chapel, Mr. and Mrs. Joe Plando and family, Maximo Villa Carlos, Mr. and Mrs. Pastor Cabezas, sa atong co-sponsors, Mr. and Mrs. Leonora Torbeso and family, Mr. and Mrs. Lelier Baltonado and family, Miss Juji Cabrera and Miss P. Antiquina. Sa atong mas sponsor, Mr. and Mrs. Elizar Alianic and family. Sa atong liturgical servers, ang atong Council of Choirs, sa atong lectors and cantor of the psalm, sa atong mga asherites and gift bearers, sa atong Liturgical Arts and Environment Ministry, Digital Communications Ministry, Ministry of Altar Servers, XR Ministers of Holy Communion, o kaninyong tanan nga mitambong sa atong Santos nga misa alang sa kapistahan sa atong mga patron, San Roque, San Vicente Ferrer, ug ang pagkakaplag sa krus, ug sa uban nga wala dinhi ug dili makanhi,
Again, kaninyong tanan, daghan kayong salamat. Daghan itong masipang pakmak pasalamat atong kagalingon. Ato sa pasalamatan ang atong mga kaparian nga ni celebrate nato dito sa Luyon. Dito si Reverend Father Ron Mark Reysan Cabase. Ang supad niya si Reverend Father Wilgin Lubas. Sunod si Reverend Father Benji Primor. Ang sunod si Reverend Father Adonis Hubak. Then ang tupad niya si Reverend Father Dean Manggubat. Then ato ang resident priest Reverend Father Nomel Rico Arcelon. Nga diri sa akong atubangan si Reverend Father Giovanni Bisoto CS, si Father Choker Hida TOR, si Reverend Father Richard Rama, and Reverend Father Primo Kim Wete. Nga nasa dito sa kilid si Reverend Father Leo Aporbo TOR. Ato sang pasalamatan ang duha nato ka deacon nga ni-assist sa atong bishop sa inyong tuo. Naangadto si Reverend Ray Anthony Baluran, nya sa wala si Reverend Rolly Chris Sitsit. Ato sang pasalamatan ang present sa ato ang Episcopal Vicar, Reverend Father Eduardo Vintic, o sa ato ang Parish Priest, Reverend Father Fromencio Mahusay. Daghang salamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang Mass Presider na nagpangutana sa atong kaugalingon, pangutanon atong tupad. Unsa yung gipangutana sa inyong tupad? Remember, your present situation is not your final destination. So if your life is great, do not be proud because it is only temporary. If your life is difficult, do not lose hope because this is also temporary. Si Kristo miingon, do not let your hearts be troubled. Salig ka mo sa Diyos, salig ka mo kanako. So worry doesn't solve anything. Mato ni Santo Padre Pio, pray and do not worry. Ampo lang ta, salig lang ta. Kitang tanan na ay krus sa kinabuhi. So dili ta magtinikas. Dapat matinud-anon aron makabot sa gingharian ang atong final destination. For in heaven, in the home of our Father, we belong. Ang atong talahorong Arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto S. Oydidi. Tagaan natong masibang pakpak. Pasalamat. Palihog manindog, atong pasidunggan no sa ang atong mga patron, musting kita sa makusog. Viva Señor San Roque! Viva Señor San Vicente! Salve Santa Cruz! Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga magkagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Natapos na ang misa, dado nato ang kalinaw ug gugma ni Kristo.
Alaska.